Na ako diri sa Barangay Hornasan diri sa atong ad sa atong baboy diri sa Bukid. Mao na ang atong ad pero dili na mao ang akong ipakita sa inyo. Ang akong ipakita ang atong tapahan. O kana siya nahumanag atong tapahan. O pero sa wala pa na mahuman, ako unang ipakita ang atong pagtrabaho diha pero wala na ako ipakita gyud ang akong naong diha kay aron dili ta malangan no, dire-diretso lang ang kung unsa ang akong nahuman sa akong trabaho na anang adlaw mao na dayon ang akong gibidyohan. Og magsugod ta sa pagkuha og kawayan. Atong tan-aw na ang pagtrabaho sa akong tapahan. Diri ako nagkuha og kawayan.
Tagyo daga akong tapahan no. Oh. Kore nagpanday diha kato sa una dito sa imabaw, kaming Ariel. Kari diri ako na tanan diha kanang pagbongbong, pagsawog nato diha sa imabaw, paghimog pultahan, pagkubkob nato diha oh. Naibuho na ako rin nagkuan na trabaho. Oh. Nindotay na tambayan diri kay nakahimo nako og lantay. Oh. Kung higda ta natay higdaan. Oh. Higda. Oh. Nindot kaayo. Magpahulay. Tuog diri presko sa hangin. Nindot gyud. Diri sa bukid. Oh. Ang kapresko sa hangin. Kanang mingaw. Oh. Ana nahuman na. Kay diri naman ko magtambay. Kay dili na ta dito sa atong ads, sa atong baboy kay natay ibuhi na dito na baboy. Mao na ning atong tambayanan diri sa tapahan. Oh. Magpaabot na lang ta ninyo kung kami makakupras na ipakita na pud nato na nagtapata diri sa atong tapahan. O di ana nagsugod na gyud mi og kupras diri sa amo ang bag-ong tapahan. Oh, mao na ni nakatapan na ta. Oh, si Ariel ni nakakita na mong Ariel gihapon. O giminga mo ni Ariel di ana gyud oh. Panagsara ni nato makit-an. Di pa gud mo atubang sa kamera. Mawawon man gud ni siya. Oh, mao na nakatapan na ta. Nanatay tapahan diri sa atong kuprasan sa Barangay Hornasan. Iyang gibuntan ang binuongan. O, diyan, nagiyang daghanay mga bagol para iyang ulingon. Doble income siya. Madugay, mamilyonaryo na ni. O, na atong kupras da sa imabaw, nindot na kaayo ang atong kupras guys. O, bunot si Ariel. Og dinhira ko taman, daghan salamat sa inyong tanan. God bless. Bye.